Alam mo ko ni uy. Inani gini dandong diri Uy, ngun ani man ran diri. Dahil nabukan Ning aning diri. danya ning. Nugno man eh. Ha? Nugno. Lord. Pero mo sa ka gyud gamay sa Oh, sa kagamay. Oh. Pero dili na to kalaw. Dang liki man. Hello everyone, your host vlogger is back, Rona. So for today's video no, mura dili kay lively ang ato ang pag kanang intro kaninyo because kay Baumanta September 30 na earthquake dinhi sa Visayas which is napiktahan gyud center ang Bugo so tibuok Cebu. So guys, medyo ang ato ang pagsugod sa Oktubre medyo dili kayo siya ngun ana kaninyo pero makaingon kita nga pinangga ta dili lang ako may pinangga sa Ginoo kundi katong tanan nga nangaluwas sa earthquake ingon man ang katong mga naka-survive bisag naay injury pinangga gid gyapon kay ta sa Ginoo. Og karong adlaw kauban sa among grupo sa event industry usa sa coordinator na mo diri sa Danao will give our very best na bisan makapahupay lang migjutay sa ilahang mga gipamati karon sa dito sa mga nasentro gyud sa Linog which is ang Bugo, Sanrem ug ang Daan Bantayan. Unta kaning gamay namo nga dalit sa ilaha makapalipay bisag gamay lang ug mawagtangan mawagtang gamay ang ilang kaguol ingon man ang ilang mga kahadlok tungod sa nahitabo. And we are here guys kauban sa amo ang team which is the JMJ Collections and Events. And as you can see, as you have noticed, nag-lock me guys to pay sympathy po sa mga namatyan in tawon guys sa tungod sa linog nga nahitabo. And padumi dito i-share na ko sa mga panghitabo namo dito. And once again, mag-amping tang tanan kanunay tang magmatngon bisan pa man sa mga naagian nato, bisan pa man sa mga kalisod kay Bauco, ang mga taga Cebu, mga Cebuano, mga isog jud ilaban ta. See you later. Padulong na mi dito guys. Padulong sa North Cebu. Namaw niya mong team. Sunod lang mi nag-convoy lang mi. Sige. Kana 15 taon mi Ginoo guide us. Uy, Ginoo. Uy. Mo gani. Pero natingan dili ba nga biyahe ng balo? Foot line dito, foot line. Ya. Ano siya na kodi na to. Ano kay pataagi pa dinay? Pinagyan na. Di na sa mga. Nag-atang sila no. September 30, 2025, giigo og kusog kaayo nga linog ang Cebu specifically dito sa norte which naapektuhan gyud ang Bugo, Daan Bantayan ug San Remigio. Around mga 10:40 kapin sa gabi nga ang mga tawo nahiluna na nangatulog na ang uban nga gikan sa mga nagtrabaho, gikan sa mga eskwelahan ug tinpahuway na gyud in tawon. Mauto ang nahitabo, kusog nga linog nga ningpukaw sa tanan ug naglibog ang tanan ug unsay nahitabo nga wa pa sila kasabot ug nakita nato ang trauma sa tanan sa social media bisan asa nga social media platform, TikTok man, YouTube, sa Facebook man, sa Twitter, nakita nato ang ilang kahadlok ug kahingawa. Diha na nato nahibaw-an pagka mga kadlaw na nga daghan gyud ug diay naapektuhan tungod atong kusog kay nga linog. Dili lamang diri sa among lugar which is ang Danao Norte gihapon mi. Nakuyawan mi aminamog diri na ang pinakakusog pero di ay naapa gyud ay sentro. Pagkakadlaw diha na namo nahibaw-an nga nanay mga churches nga nangaguba, nanay mga malls nga nasunog, nanay mga store, mga fast food store nga guba na. Diha na namo na-realize nga pagkaswerte pa man di ay namo diri napita. Og sa nahitabo naka-realize ko nga grabe ang kaayo sa Ginoo, grabe iyang pagpanalipod bisan pa man sa kusog kaayo nga uyog nga nabati nato. Diha nako na-realize nga ang presensya sa Ginoo na agihapon nato. Though katong mga intaw nga apektuhan sa kakusog kaayo ug ang ako agyong nabalitaan pagkaugma subo kaayo kay tungod nga naagi mga nangamatay, naagi mga nadatugan ug ingon man naagi mga nangaguba nga mga balay ug mga
pamilya in town nga naapektuhan ka sa kusog sa lino. Diya na nako na realize na grabe ang Ginoo, grabe ang pagpanalipod gyapon niya kanato. And sa mga nahitabo manggod, wala ta niingon nga swerte ta diri dapita, himala sila dapita. Bagkos ang nahitabo nakapapukaw nato nga kitang tanan dili gyud mo biya sa pagampo o pagsalig kaniya kay naa ra gyud siya, di gyud siya mawad-an. Di gyud siya mawala sa atoa, di kita mawad-an og paglaom atong faith strong pa nato. Dili ta ka blame sa uban nga musyagit asa man ka Lord katong panahon nga giuyog mi katong panahon nga kamatayon na ang niduol sa ilaha. Dili ta ka basol sa Ginoo tungod lang naman di ta ka basol nila nga makasyagit sila gingon ana. Kay tungod sa ilang pagsubo, sa kaguol nga ilang gibati, sa ilahang kahingawa, sa ilahang mga kaguol, dili kita makasulti, dili kita maka-blame nila nganong i-blame ninyo ang Ginoo, nganong ingon ana mo, nganong dili mo mapasalamaton. Kay tungod na sa ilang gibati taw rata, samdan, masakitan ug maguol. Nya sa katuontang mga nasultian, unta padayon ta sa pagampo nga kining mga tawo nga naa sa ato ang palibot nga naa duolon unta nato sila ato silang abayan, ato silang dunganan sa ilang pagsubo, sa ilahang kaguol, ato silang tabangan nga pagpa-strengthen sa ilang mga soul, sa ilang ilang mga kasing-kasing nga unta makasulti ta nila sa ginagmay nga pamaagi nga dili pa ni katapusan sa kinabuhi. Trials lang ni sa ato pagibalik-balik, trials lang ni mga lamas lang ni sa kinabuhi nga maagian ra gyud nato kay kalibutanon man ta. Ay salamat. Bye-bye kuya. Baliksan mo. Unta sa ginagmay nga mga paagi nga atong maidunol sa ilaha, makapahupay ni dili lang sa ilahang mga nagkutoy nga tiyan kay tungod sa ilang mga naagiran karon kay sa amo ang pagsaksi manggod nakita gyud namo ang kakabus sa Pilipino, ang kakabus sa dito nga area nga amo ang naagian. Unta kining gagmay nga pagpahalipay kaninyo sa mga naapektuhan sa linog, sa kusog nga linog, mapalipay namo ang inyong mga gipamati in town, ilabi na tong mga nangamatian gyud, mga kaliwatan nila nga nakabsan sa kinabuhi. And ako ang manggong na-realize nga kaning Pinoy ngilngig gyud og fighting spirit, labi pa ning mga Cebuano ngilngig og fighting spirit ang ilahang mga kaguol, ilang gilift sa Ginoo na ako'y nakaistorya kaganina sa among pagpanghatag nga grabe ilahang ingon nga ma'am pasalamat gahapon mi sa Ginoo nga ingon ani ra among na abtan wa gid mi ingon nga nagrabian maugid ilang gikon bisan pa man nga naa sila sa daan nga nanghigda na. Mao na akong nabiliban sa usa ka Cebuano, Pinoy nga Cebuano mga isog dili mahadlok nya nakita nako ilang dasig sa pag-atang sa mga relief goods nga moabot sa ilaha, sa pagpangayog pasalamat kinasingkasing nga pasalamat ilahang gipa-feel sa mga nidunol nga ma'am salamat ma'am, God bless ninyo ma'am. Wa gyud sila ingon nga nagdinaw silang pagpasalamat, ila pagay panawgon ilang mga kasilinganan nga naay panghatag diri ali mo diri, dili gyud sila suraban, dili gyud sila nga ingon nga dawo kay gusto nila tanan nilang mga kabarangay silingan maka-feel sad o makadawat sad sa mga nangagi nga mga grasya padulong kanila. Welcome ate. Salamat ninyo Day. Salamat ang akong mga panghinaot sa mga tawo nga naminaw ani unta bisan pa man dili ikaw vlogger, dili ikaw social media influencer, unta
makaabot kini sa imuhang kasing-kasing nga matabangan intaw nito ang mga tao sa norte nga kinahanglan kaayo sa bisan pa man gagmay nga mga kantidad sa tabang, dili sa pinansyal kundi dili sa kabutangan o bisag unsa nga paagi sa tabang mudawat gid sila. Daghan pa kaayo ditong mga nagkinahanglan ug dili na gyud namo maato sa among powers o sa amo ang mga kusog, pero mapasalamaton mi nga nakadunol gid intawon mi o mapasalamaton mi nga naka-share mi sa among kusog sa amo ang mga blessings kanina. Mag-amping tanan padayon sa pag-ampo dasig o Ginoo manaa kaninyo.